sa Biblia. Gingon nga pagbantay mo nga dili na makuyawa, dili pa mo makuyawan kay kini, dili pa mao ang katapusan daw. Tungod kay magubat pa ang nasod batok nasod, ug unya matud pa mo nay mga ilhanan ha. Pero sa diyang may tabo ka ng gingon nga dakong kasakitan nga mo nang gubat sa mga kanang muulbo ng gubat, mo nay gingon ang resulta niya na sa Biblia matud pagitugan nga ang yuta himuon sa Dios nga walay sulod. Pero unsa man ang makapahimong walay sulod sa yuta mga mahal na mo nga migsunan, gihatag ba ang paghulagway niya gihatag ang paghulagway nga mga panghitabo sa yuta sa diyang muulbo na unya kanang maong gubat, resulta niya ng dakong kasakitan nga gitag na sa Biblia niya. Sa bersikulo 6 ipadayaw nato pagbasa ang kapitulo 24 sa Isaias gingon, tungod nini ang tunglo mao'y naglamoy sa yuta, og silang nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sadan, busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog, og yutay lamang ang nanghabilin. Busa ang dangatan di sa yuta sa diyang moabot kananda kung kasakitan nga gisgutan sa Biblia, ang yuta himuon man sa Dios nga may sulod, ug ang makapahimong walay sulod sa yuta tungod daw sa tunglo nga maoy naglamoy sa yuta, ug silang tanan nga nagpuyo ni ana lakip na ang mga tao hingkaplagan nga sadan, busa ang mga pumulo sa yuta nangasunog, ug jutay lamang ang nanghabilin. Busa nangasunog, resulta yan ang dakong kasakitan nga gitagna lugar sa Biblia. Sa diyang may tabo ka na karon kay mga sunog man ang pumuluyo sa yuta, ang pangutana Brad Panta, unsa may nakapasunog sa tanang pumuluyo sa yuta nga mo'y resulta niya ng dakong kasakitan nga gitagna lugar sa Biblia? Ang nakapasunog niya na ang kining niya ato lang basahon din sa Supunyas Brad Sumil sa Isaias lang Brad Panta. Unaha ang Isaias sa Isaias 42 bersikulo 23 kana atong pagabasahon, unya atong ikama kana ngadto sa 25 dinhi sa 25 atong dinhi may nangatong tisapuna kay makapasunugod nasunugod ang pumuluyo sa yuta, busa atong tisapon kun unsa kay makapasunog ana kada bakang kayo nga gisgutan nga sama sa atong gigamit sa pagluto sa atong inadlaw-adlaw nga kanang kalanon, mo ba kanang kayo haamot ipasabot niya atong basahon dinhi sa Isaias 42 23 ngadto sa 25. Ingon ini, kinsa ba ang anaas talawala kaninyo nga mopatalinghog niini nga mamati og mopatalinghog sa panahon nga malabot, so dunay angay patalinghogan nga mga hitabo sa maabot nga panahon. Sa 25 tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis iyang kasuko ug ang kusog sa gubat, ug kini nakapasilaob kaniya sa iyang maglibot. Apan siya wala masayod nini, o kini nakasunog kaniya, apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ang nakapasunog di ay mga malnamo niya nang gingon nga tungod sa tunglo nga mo'y naglamoy sa yuta, ug silang tanang na nagpuyo sa yuta hingkaplagan nga sadan, ug unya nangasunog, ug jutay lamang nablin. Ang tunglo mo'y nakapasunog, ug unsa kanang tunglo nga gisgutan mao din ang kusog sa gubat nga mo'y nakapasilaob sa tanang pumuloy sa yuta. Mga malnamo nga mugsan kusog di ay sa gubat nga mo'y nakapasunog sa tanang pumuloy sa yuta. Muna gingon ni propeta Isaias nga busa nga sunog ang pumuloy sa yuta, ug silang tanan hikaplagan, ug unya nga sunog, ug jutay lamang ang nangabilin. Ang nakapasunog tungod sa kusog sa gubat, kanang tunglo nga mo'y gisgutan nga mao ang tunglo mao nang kusog sa gubat ang gitug-an ni propeta Isaias. Ingaw ni ana mga malnamo mga kaigsunan, ang gisgutan sa Biblia resulta niya ng dakong kasakitan, kusog sa gubat. Pero naa ba day gubat nga gisgutan sa Biblia? Ug kung naa may gubat, ikapila kining gubat o ikapiling tunglo ang gisgutan sa Biblia? Matud pa dinis Biblia, basahon ko sa pinadayag sa iyang kapitulo 11 bersikulo 14
inyong patalinghugan mga malnamo nga maksunan kung ikapila kining tunglo o nga mo'y makapusunog sa kanang tanang pumulyo sa yuta. Kay gubat man ang iskutan kanang tunglo mo man ang gubat ang paghubad gingon. Sa 11-14 gingon, ang ikaduhang himaraot milabay na, tanawa ang hikatulong himaraot muabot na. Sa kung ato ang unang hubad sa King James Version 1938 edition gingon, ang ikaduhang tunglo milabay na, tanawa ang ikatong tunglo muabot sa madali. Busa tunglo himaraot mo na. Ug sa Bibliang Katoliko, ang ikaduhang katalagman milabay na, tanawa ang ikatulong katalagman muabot sa madali. Ang himaraot, tunglo, katalagman, maura ng tunglo, katalagman, himaraot, walay lain. Ang ikatulong tunglo nga giskutan maunang ikatulong tunglo, kay ang tunglo nga gamoy gingon gitug-an ni propeta Isaias mo nang kusog sa gubat. Busa ang tunglo kun ikapila ka tunglo ang gigitugaan lugar sa Biblia, ang ikatulong tunglo nga walay lain mao kanang ikatulong gubat sa kalibutan nga moabutay lugar dinhi sa kalibutan mga mahal namo nga mikson. Busa mo nay angay pangandaman, mo nay resulta unya niya nang dakong kasakitan nga gitugaan sa Biblia, ikatulong gubat na ikatulang tunglo nga ang tunglo mo nang gubat nga gisgutan sa Biblia. Mao na mga mahal namo nga magsyonan, ikatulong gubat sa kalibutan nga mao kana ang angay sa tao nga mangandam kung unsaon sa tao nga makalingkawas siya ni anang ikatulong gubat sa kalibutan nga dili siya maapil ni anang kalaglagan nga gitagna na sa Biblia. Karon kay ikatulumang gubat nga gisgutan sa Biblia mga mahal namo nga misyon, kung may tabo na nga idakdak sa Dios tang ikatulo kanang dakong kasakitan nga ang resulta ikadulong gubat sa kalibutan mga mahal namo nga misyon, unsa may maapil ni ana na may gihatag nga paghulagway nga kalakip sa kalaglagan gisgutan sa Biblia nga laglagon sa Dios nga apil sa plano sa Dios nga himuon niya ang kalibutan nga wala silod, gihatag ba sa Biblia Brad Panta kung unsa ang apil kalakip ni anang kalaglagan nga gitagna sa Dios alang sa kalibutan na abay gihatag nga paghulagway? O doon na gihatag nga ulagway nga sa diha ipagayon ka ng tunglo o kanang katulong gubat, katulong gubat, ang maapektahan yun na mismo numero 1 ang tao. Atong pasahon ang nakasulat din sa Supunya sa kapitulo 1 ug ang bersikulo 2 ilaos nato sa 3 ingon ini ang atong matagad. Akong pagaut-uton sa hingpit gayud ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta. Nagaingon si Jehova. So ang tanang butang sa nga naa sa naong sayuta. Kapil. Sa 3, akong pagaut-uton ang tao. Nambiruan gani ang tao rin. Og ang mananap, akong pagaut-uton ang mga langgam sa kalangitan ug ang mga isda sa dagat ug ang mga kapangdulan sa mga dautan. ug akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Jehova. So sa diha nga mahitabo na kanang ikatulong tunglo o ikatulong gubat sa kalibutan, number 1 na ba diri ang tao? Giingon diri nga ut-uton sa Dios ang tao. Unang-una, ikaduha mga mananap, unya ikatulo ang langgam sa kalangitan, nya ikaupat ang mga isda sa dagat, ang tanang mga kapangdulan sa dautan, mga hinungdan sa mga dautan, ang akong gibalik po diri pagaputto na kong tao gikan sa naong sayuta. So apil gyud ang tao, lakip ang tao di ay sa plano sa Dios, mga mahal namo nga kaigsunan, apil nga iyang laglagon ang mga tao diya lugar sa kalibutan, hawana niya mo kana ang giplano sa Dios ngadto sa mga tao, mga mahal namo nga magsyon. Pero sa taliwala niya ng tanan, ibalo ba mo mga kaigsunan? Sa taliwala nga plano kana sa Dios nga apil sa pag-ut-ut ang mga tao, lakip na ang mga isda, lakip na ang mga kalanggaman tanan nga nagkamang sa yuta, mga kakahuyan, apil sa gihimo nga kalaglagan sa Dios pag-abot unya sa
atong panahon, mga mahal na mo mga kaigsoon, puro naibalo mo nga sa taliwala niyang tanan ang gitagaan og bili sa Dios, gitagaan niyang importansya mao kitang mga tao, bisan sa taliwala nga nanay plano niya, pero taliwala niya ng tanan, bililhon pa sa Dios, gipakamahal pa sa Dios ang tao kaysa mga mananap niya. Basahon ko aron may balo mo sumala sa Biblia. Sa Mateo sa kapitulo 6 versikulo 30, 25 ug 26 ang atong pagabasahon, mga malnamo nga migsunan, sa taliwala niya ng tanan nga plano niya kalakip ang tao sa pag-ut-ut sa diha lugar sa kalibutan sa yuta, kalakip man ang tao nga iyang wagtangon. Usana niya ang tao, isda, langgam, tanang mga nagakamang diya sa yuta, apil na piros, kanang taliwala niya ng tanan ang iyang ipakamahal, tagaan niya bili ang tao niya. Sa 25, 26 inyong patalinghugan gingon sa Mateo sa iyang kapitulo 6 gingon, busa ingnon ko kamo ayaw na kamo pagkabalaka bahin sa inyong kinabuhi. Ingon matud pa sa atong nabasa, kung unsay inyong kanon, unsay inyong imnon, o unsay bahin, o bahin, matud pa unsay inyong imnon o bahin sa inyong lawas, kung unsay inyong ibiste, dili ba ang kinabuhi labaw pa man kay sa kalanon, ug ang lawas labaw pa kay sa biste? Muna ang lugar lugar sa kanang paghatag og kanang importante sa Dios ngadto sa mga tao, ha? Kay basig mabalaka ka, maayaw ninyo kabalaki. Diba, ang usay inyo niyang kanon pagabot tinaw niya ng panahon na, ugusa pa inyong ibiste. Dili ba ang kinabuhi labaw pa man kay sa kalanon sa bisnes mo, siguruan ninyo ang kinabuhi, siguruan ninyo maluwas ang inyong kinabuhi sa laton kapag kasunay. Tanawan ninyo sa 26 gingon, ang mga langgam matud pa sa kalangitan wala sila magpugas ni mag-ani ni maghipos ngadto sa mga dapa apan kinang ginapakaon sila sa inyong langit nung amahan. Dili ba labaw pa man kamo bili kay kanila? O tagaan niyang bili ang tao labaw pas mga mananap. Bililhon ang tao, kay bililhon man niya sa pananaw sa Dios sa mga tao, bililhon gani kay itagaan pa niya bili sa iyang kanang iyang dagaan ang importansya ang tao. Di pakamahal pa niya ang tao kaysa bulawan na Isaias 13:12. Busa ang tao alang niya bilyon na sa tanang mga mananap, labaw pagbili ang tao kay sa tanang mga mananap o nagkamang sa yuta. Busa kay bililhon man taliwala nga giplano niyang laglago niya ang mga tao. Gitagaan ba sa Dios nga ang gitagaan ba sa Dios nga para ang tao mahatagan niya kaluwas kay bililhon lagi matagaan niya kasigurihan ang tao kay gitagaan man niya bili labaw pa sa tanan nga mga mananap sa yuta. Kay kini man alang sa pananaw sa Dios bililhon man unsa man ang plano sa Dios alang sa mga tao, gitinguha ba niya? Brad panta tud kay kumo bililhon man, gitinguha ba niya nga ang tao luwason niya para dili makalakip niya ng kalaglagan nga iyang giplano sumala unta sa nakasulat sa Biblia, nabas Biblia nga mao nay plano sa Dios nga gitagaan niya bili ang mga tao. Oo, dinhi sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ug 4 ingon ni atong matagad nga mahal nga tigpaminawan, kini maoy maayo og paghakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og manag pakakabot sa kahibalo sa kamotoran. So taliwala nga ang Dios nagtinguha nga paglaglag sa kalibutan nga ang tao nang biwan gani sa lista dito. Ang Dios nagtinguha gihapon dinhi sa ato sumala sa atong nabasa nga ang tao matud pa nga pagakimot ang sa pananaw sa Dios nga atong manuluwas nga nagatinguha nga tanang mga tao mga luwas unta
o managpakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Busa mo na gitingwa sa Dios kay bililhon god niya ang tao. Ipakamahal paganiya niya blabaw pas bulawan. Busa kay mahal man niya ang tao. Bisag sa taliwala nga giplano niya nga iya kanang laglagon ang yuta kalakip ang tao pero gitagaan niya importansya ang tao. Busa gitingnan niya nga tingwaon niya nga mga luwas unta nganong naiunta tungod kay ang tao bisan luwason unta sila sa Dios nganong naunta tungod kay ang tao nangita pa sila daghang mga pagpasikot-sikot sa ilang pag-alagad, nangita sila daghang mga pasikalye sa ilang pag-alagad na sa Mikias ang kapitulo 8 gingon gipakita na kanimo og tao kung unsa ang mayo unsa ang kinahanglan matud pa ang kinahanglan hiyo pa kanimo kundili ang pagbuhat og minatarong ang paghigugma sa kalot. Busa, mao kanay gitingwa sa Dios nga ang tao magmatarong kay mao nay paagi lugar sa kaluwasan, mga malnamo nga makagsuhan pero ang tao nagmagahi sa ilang kaugalingon, daghang mga pasakali sa ilang pag-alagad ngadto sa Dios, inay mangita sila sa kamaturan, munay giingon para unta makalingkawas siya niya ng kalamidad, dagkong katalagman nga giplastada na sa Dios nga may tabo sa kalibutan pero ang tao na nagdumili sila mga malnamo ng mga kaisan tungod kay unta ang tao kung ila kanang tingwaon kanang giingon nga luwason sila sa Dios maluwas sila makabot sila sa kabalo sa kamaturan tungod kay ang kamaturan alang sa inyo kung naa ka makaibalo ka niana tungod kay kining kamaturan kung imo kanang pagadawaton mao kanay makaluwas kanato sumala sa Biblia niya sa 8 sa iyang kapitulo 32 sa 1 akong pagabasahon matud pa mga sa atong mabasa sa Biblia mga kaigsunan ingon ini ang gipahayag lugar sa nakasulat sa Biblia gingon ug kamo mahibalo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan ug sa lain nga uban sa Biblia matud pa ug ang kamaturan maoy magaluwas kaninyo kung basahon lugar na to ang nakasulat sa Biblia sa hubad sa Biblia nga hubad sa Katoliko ug Protestante nga nakasulat sa Biblia ang kamaturan kung naibaliw mo kana maoy magaluwas kanyo sa King James 1958 edition ang kamaturan kung naibalo ka ang kamaturan mo'y makahatag kaninyo kagawasan o kaluwasan na ang ipatingwa sa Dios para dili ka makalakip ni anang kalaglagan nga gisgutan sa Biblia nga giprestahan sa Dios kanang dakong kasakitan nga sa dihang may tabo na mao kanang ikatulong gubat sa pagmamuul nga muulbo kanang ikatulong gubat sa kalibutan sa inyo nang pangandaman mga mahal na mga kaisunan busa ingon na ang giprestada sa Biblia nga kining panahon na karon magatubang ang tao sa pinakalisod kanang gingon ikatulong gubat sa kalibutan nga mo kanay muhatag og pinising sa tanang mapumulo sa yuta nga ang tao kung wala sa kamaturan wala makapasakop sa kamaturan mo na gingon apil siya niya ng kalaglagan nga giplastada sa Dios sumala sa atong nabasa sa Biblia kay dili na to malalis nga kung doon na may mga kalamidad matud pa doon na usay mga tao nga muhimo niya ng magpamatuod alang sa inyong kasayuran nga para may baluan makalingkawas ang tao kung makahibalo ang tao kung unsa may ilang pagabuhaton para makapangandam ang tao sama sa unang panahon kung agtuan ta ang mga kasaysayan sa wala pa na sa dili pa ni atong kapanahonan karon sa dili pa nang gingon nga moabot ng dakong kasakitan sa unang panahon ang kalaglagan nga gihatag sa Dios mao man tong tubig di ba kung atong basahon Brad Panta gihatag lugar sa unang panahon sa wala pa lugar sa dili pa ning kanang may tabo ning ikatulong gubat sa kalibot nga mga moy katapusan nga labgunon sa tao doon na mga panghitabo sa una kung atong aduan ang kasaysayan ni Noe baliw ko pagbasa Brad Panta kanang nakasulat sa Hebreanon ato sa lakbitan kadiyot aron
aron ba ma-recall sa tao ba ang mga pangitabo nga magsikay-sikay sila kung magbagahi man sila nining panahona sa pagpangita sa kamaturan, ang ila usang mga pangitabo walay kalainan unya sa panahon sa pag-abot unya sa nahitabo unya sa mga tao niadtong kapanahunan paninuwi. Nga diin ang kalibutan gilaglag pinaagi sa tubig tungod kay ang tao niadtong panahon na hilabihan pagka makasalaypon ang mga panghitabo niadtong panahon na busag gilaglag sa Dios pinaagi sa tubig. Palihog ko pagbasa Di brad. natong basahon ang among gipasabot nga Brad Samuel sa naman na dinhi sa Genesis kapitulo 6 ug ang iyang bersikulo 5 ato sa 6 atong pagbasa. Oh. Ingon ni nga ato matagad mga mahal Sa nga paminawan. sa dili pa nimo basahon na brad Panta, basahon sa nako pag una kining Hebreanon sa 11. Sa dili pa nimo na basahon ako sa una pagbasa. Ato ning kasaysayan man niniwe gingon. Sa 11:7 sa Hebreanon gingon dinhi ha akong pagabasahon. Nga mo gini mga paghitabo kun ang tao magmagahi man nining panahon na karon gingon. Tungod sa pagtuo ni Noe, sa napasidanan siya sa Dios. Si Noe gipasidanan sa Dios ha. Usa pa kay gipasidaan sa Dios ngadto kang Noe ato na ipadayon ron. May tungod sa mga hitabo nga wala pa makita dunay mga panghitabo di ay niadtong panahon nga wala pa makita ni Noe. Ha? Gipasidanan siya sa Dios kun unsa kana. Mitagad matud pa sa mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka. Duna di pasidaan nga pabuhaton siya ang arka. Alang sa pagluwas sa iyang pamilya panimalay tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot gihukman sa Dios sa silot ug siya nahimong manununod sinuhi sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtubo sa sinuhi na daan duna nay mga panghitabo nga giprestada ang Dios busag gipasidanan sinuhi ngadto sa Dios sa wala pa na may tabo nga mga panghitabo nga angay may tabo gipabuhat siya og arka aron katong arka nga iyang himuon aron sa pagluwas sa iyang panimalay unya dili lang iyang panimalay lakip na ang mga tao ni adto untang panahona tungod kay ang kalibutan gihukman sa Dios sa silot lugar ngadto sa mga katawhan niya karon kay mo man ay gipasidaan sa Dios sinuwi unsa may gipabuhat sa Dios kang nuwi nga diin gipasadanaan siya tungod ni adtong mga panghitabo nga wala pa may tabo sukad mga malnamo nga sa Brad Panta nabas palihog ko pagbasa na itong imong sitar nga sitas Brad Panta Ni atong pagbasa kato sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 ngadto sa 6 ingon ni atong mabasa og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako ug nga ang pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon sa 6 og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta mo din ni nakapabasol nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing busa ang tao dahil nahimong hilabihan kadautan og nakita sa Dios Brad Samuel og ang Dios nagbasol ngano nga gihimo niya ang tao mo na day ang nakapabasol sa Dios nga ngadto sa mato gihimo niya busa iyang gihatagan og pasidaan si Noe para ipabuhat lugar niya itong arka aron sa pagluwas sa mga katauhan tungod kay ang iyang plano niya itong panahon na iyang laglagon ang tao nga iyang gihimo nga matud pa ang paglaglag mao nang pinaagi lugar sa lunop o sa tubig kung atong ipadayon sa bersikulo 13 gingon ug miingon ang Dios kang Noe sa mao nga basahon gyapon sa Genesis ang katapusan sa tanan unod ania na sa atubangan nako ingon ang Dios kaya ang yuta na puno sa mga paglugos tungod kanila ug aniya karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta okay nagkasala puting makapagkasala nagbasol gani ang Dios ngayang gihimo ang tao busa iyang gi kanang matud pa iyang gi tagaan og pasidaan si Noe nga pahimuon og arka kay iyang plano lagi nga laglagon ang mga tao nga iyang gihimo pinaagi sa tubig kay tubig gina gingon din niyang sugo lugar niya ngadto ni magbuhat ka
og usa ka arka na natong sa Hebrano na atong gibasa arka man to magbuhat ka og usa ka arka matud pa og usa ka kahoy nga goper magbuhat ka og mga lawak sa sulod sa arka og pagabuliton mo og salong ang sulod ug gawas ug baton mo kini sa ingon niini nga pagi naagi kiatag ang mga deskripsyon sa paghimo sa sugo sa Dios ngadto kang Noe ingon ang usa sa sugo magbuhat ka gibuloyaton mo og salong sa sulod ug gawas ug baton mo kini ingon niini nga pagi ang gatason sa arka katulo tutulo ka gatos ka maniko ug iyang kalabdon kalimaan ka maniko ug ang iyang kabugon katuan ka maniko magbuhat ka og usa ka gawang buhat aga gawang ug humanon mo kini sa usa ka matubaog humanon mo kini sa usa ka maniko ang kabugon ngadto sa ibabaw ug ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka ug buhaton mo ang tulo ka hunta-hunta nga may salog ilalom sa ikuda ikatulong yut hunta ug aniya ug ako aniya karon ako magdala og lunop o naana dinhi lunop na ang giskutan sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanan nga mga unod nga adunay gininawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit ang tanan nga ana sa yuta mga matay o mao to lunop ha mga malnamo nga mag-reaksyonan nga mo na gisugo ni Noe pibabuhaton siya arka nga katong arka alang unta tos kaluwasan kay ang tumong sa Dios kutob sa mga makasulod nito luwas mo to pero nanoo ba ang mga tao nagpadingol-dingol ang mga tao mga malnamo nga magsunan hangtod nga tabo ang lunop kay matud pa din ni City 1 niya dinhi atong ipadayon dila nato tiwasunin mong bersikulo kay lunop man ang istorya nini og siyo ba miingon kang ni sumulod ka og ang tibuok mong panimalay sa arka kay ikaw nakita ko nga matarong sa atubangan niining kaliwatana sa tanan nga manap na adito giulagway sa Dios gisugo sinuwi nga ipasulod usab mga mahinlo unya sa diyang netabo na matud pas bersikulo 12 nakasulod na sila kung atong ipadayon sa bersikulo 12 ug dihay ulan sa ibabaw sa yuta sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabi nya pag yun padayon tas bersikulo ato lang kating-katingon kay aron ta pagkadin dito oras ba ug gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa naong sa yuta gilaglag na bersikulo 23 kapitulo 7 matud pa gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa naong sa yuta sukad sa tao hangtod sa kayayupan ug ang butang nga nagakamang sa yuta ug mga langgam sa mga langit nangalaglag sila gikan sa yuta ug ang habilin maulamang sinuwe ug sila nga didto uban kaniya sa arka ug matud pa 24 ug milunop ang mga tubig sa ibabaw sa yuta sa usa ka gatos ug kalimaan ka adlaw ti amo nakadaghan mga malnamo ka magisan usa ka gatos ug kaliman sa tupa 150 no 150 kadlaw milunop mote kalaglagan nga unang kalaglagan nga mga nga hitabo sa kalibutan mga kaisunan nga diin ang mga taon grabe kapag ka makasasala niya ito panuna mao hinungdan ang Dios nakapalbasol nga gihimo niya ang tao muna kalaglagan pinaagis tubig pero unta ang tao mag patalinghog niya atong gisugo sa Dios ngadto kang Noe nga gipahimo siya arka para sa kaluwasan pero ang tao nagpadingol-dingol wala magpatalinghog sa kamaturan nga ngayon ta mo'y makahatod kanila ngadto sa kaluwasan busa mo'y hinungdan sa tao nga ang naluwas ni adtong panahona nga niabot ang lunop 8 ragyod katao nabay prueba brad panta nga ang naluwas ni adtong lunopa
walo ra gyud katawo ang nahitabo nga naluwas niadto tungod kay resulta kadto sa tao nga nagmagahi, nagpagadingol-dingol, daghang pasakali sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, inay mangita sa kamaturan, wala sila makngita, wala sila mutuo sa kamaturan nga mo'y ikaluwas kanila sama sa gibuhat niya nga ipasulod na sila sa ka. Nabay mabasa nga walo rin sila. Na dinhi sa Genesis sa City kapitulo 13 Ani sa makita na to dinhi ang mga tao nga nangaluwas dinhi niadtong adlaw gayod misulod si Noe, si Sim, si Cham ug si Japet, mga anak ng lalaki ni Noe ug ang asawa ni Noe ug ang tutulo ka mga asawa sa iyang mga anak uban kanila tulo ka magad ni Noe ug tulo niyang anak ug iyang asawa so walo silang tanan Batsyamil. walo rin sila kung mangita mo nga kanang word nga walo gyud naa niya basig diskumpiyado mo niya 3:20 sa unang Pedro gingon nga kaniadto wala man nagpanuo sa diha nga sa mga adlaw ninyo ang pailob sa Dios nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok sa ato pa 8 katawo ang naluwas latas sa tubig 8 ra gyud sakto gyud tong giingon ni Brapanta 8 ra gyud asawa siyang anak si Noe asawa niya asawa yang mga anak katulo 8 ra gyud busa mo nay naluwas niadtong panahon na busa nining panahon na karon kun ang tao magmagahi sila dili sila mangkay-sikay para makita nila makaplagan nilang kamatuoran nga angay nilang pasakupan tungod kay ang kamatuoran maunay paagi sa kaluwasan nga gihatag nga paghulagway sa Biblia kun may baloan nimo na ang kamatuoran mao kanay makaluwas sa atong tagsa-tagsa kawalingon para dili ta makalakip maapil niya ng ikatulong gubat sa kalibutan nga giplastada na lugar sa nakasulat sa Biblia. Karon kay ang kamatuoran man mo ang siguroon gihatag nga requirement lugar sa Biblia nga gitudlo sa Biblia sa panahon pa daan pa na sa panahon pa sa kang Noe panahon pa ngadtos panahon sa atong Ginoong Kristo sa ikadong panahon kanang kamatuoran nga mo'y kaluwas sa tao kinsa man ang magtudlo o nagtudlo ni ana sumala sa Biblia Brad Panta na abay gi-introduce ang Biblia nga angay sundo natong mga tao sa atong pag-alagan ngadto sa Dios para makadangat kadta niya ng kamaturan nga mao'y kalingkawasan sa atong tagsa-tagsa unya kakinabuhi kung maabot ng ikatulong gubat sa kalibutan. Nabas Biblia Brad Panta palihog ko pa basa kung kinsa ang atong sundon nga nagdala sa kamaturan mga malnamo nga makayon para makabatod kita ngadto sa kaluwasan nining atong pag-alagad ngadto sa Dios. Kini sa Juan sa kapitulo 14 Batsyamil sa bersikulo 15 ngadto sa 17 Sa 14:6 lang una Brad Panta. 14:6. Ingon din nato na makita nga pahayag. Si Jesus mitubag kaniya. Ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Busa ang kamaturan di ay kung kinsa ang magtudlo niya na nga angay patilinghugan sa tao. Walain ang atong Ginoong Kristo. Siya ang nagdala sa kamaturan kay matud pa ni Kristo. Ako mao ang dalan ug ang kamaturan ug ang kinabuhi. Usa pilitang sundon ang atong Ginoong Kristo kay siya man ang nagdala sa kamaturan. Pero sa diyang magsunod ta, mudawat ta sa atong Ginoong Kristo, isip siya mo ang nagdala sa kamaturan para makalingkawas tiya ng mga katalagman nga gisgutan sa Biblia. Kung sundo na to ang atong Ginoong Kristo unsa may pahayag sa atong Ginoong Kristo nga nagdala siya kamaturan naa ba siya gipahayag nga angay natong dawaton kun ato siyang patalingugan mga malnamong so kung sundo na to ang atong Ginoong Kristo isip siya mo ang nagdalas kamaturan ang kamaturan magahatag siya man ang dalan o kamaturan mo sa sundon ta siya kung sundan ta ang atong Ginoong Kristo makabaton bata makadawat bata makaabot batas kamatuoran nga iyang giingon gisugilo niya oo kung
sundon nato ang atong Ginoong Kristo, isip siya mo ang dalan sa kamaturan, matud pa ni Kristo ang atong Ginoong Kristo, matud pa niya. Matud pa niya, nagsaad siya ug lain nga manlalaban, nga kanang lain mga laban mao kanang espiritu sa kamaturan. Mao na atong angay sundon, ha, nga atong dawaton kay ang Kristo mo'y nagsaad, nagpadala ni ana. Kay si Kristo mo'y siya may kamaturan, iya bitang gitugan. Busa pilitang mosunod sa atong Ginoong Kristo kay siya mandalan. Siya diyang mosunod sa dalan nga mao atong Ginoong Kristo, makaabuta sa iyang gisaad nga Espiritu Santo mga malnamo nga magsaad. Kay kung dili ka mo dawat, ingon lakas, tinuod bitaw. Si Kristo bitaw ang among gisunod. Ang pangutana kay si Kristo man ang imong gisunod. Ang pangutana, nakaabot ba ka, nakadawat ba ka sa iyang gisaad nga Espiritu Santo mga malnamo nga magsunan? Wala. Mo na useless ang inyong pag-ingon nga inyong gisunod ang Kristo. Kay kung inyo pang gisunod, makadawat unta kamo sa gisaad nga Espiritu Santo nga gipadala ni Kristo. Now, so once sa iyang kapitulo 14 bersikulo 15 hantod sa 16 inyong patalingugan gingon, mo ni resulta sa nagdawat ni Kristo. Dili kay dawat-dawat lang. Gingon no? Kung naigugma kamo kanako ingos Kristo, ha? Siya pinag-ingon ini. Inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Dawaton na to, isip siya man ang dalan sa kamaturan kung itong dawaton tinuod. Kan ingon mo siya, kung higugma mo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Dunay sugo ang Kristo. Ug akong mga muyo saman mo na iyang sugo. Ug kamo iyang pagatagan, ug laing manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kanturan. Unsa day resulta? Kung atong sundon atong Ginoong Kristo, isip siya mo ang dalan ug kamaturan, ang Kristo nagsaad og espiritu sa kamaturan nga kung matud pa niya, kung higugmatan niya, tumano nato ang iyang sugo o ang usa sa iyang sugo, magamuyo siya man og kamo iyang pagatagan og lain nga manlalaban nga makiguban kaninyo hangtod sa kanturan nga mao ang espiritu daw sa kamaturan. Unya kinsa man ang espiritu sa kamaturan nga gipangamuyo ni Kristo, gisaan ni Kristo, gipangamuyo niya ngadto siyang aman. Niya ang tubag sa 25-26, kining mga butanga gisulti ko kaninyo samtang ania pa ako uban kaninyo, ingos Kristo. Apan ang malalaban ng Espiritu Santo nga sa ako ngalan ipadala samahan, siya mo ang magtudlo kaninyo sa tanang butang ug magpainumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kanadiyang Espiritu sa kamaturan nga gingon ni Kristo kung naigugmatan niya nangamuyo siya saman para ipadala ka ng laing nga manalaban nga mao ka ng Espiritu sa kamaturan nga mo kanang matupa makiguban kaninyo hangtod sa katuran nga mo kanang Espiritu sa kamaturan nga kung kinsa ka na mao kanang Espiritu Santo sumala sa atong nabasa sa Biblia. Espiritu Santo dai na kung naigugmatan ni Kristo, kung sundo na to ang Kristo, isip siya mo ang nagdala, siya ang dalan ug ang kamaturan, makasadawat ka sa gisaan ni Kristo nga ang Kristo nagsaad ug Espiritu Santo nga mao kana angay padawaton sa tao para makabaton kita ngadto sa matuod na pagkalagad aron ang tao makabaton og kaluwasan. Mga mahal namo nga mga Kristiyan, kaya ang Espiritu Santo mga mahal namo nga mga alang sa sayuran sa tao, mao in tao nay gipadala ni si Kristo ug mao po nay magakuha sa mga butang nga ana ni Kristo. Paliw ko pagbasa Brad Panta nga kanang Espiritu Santo inigabot yan na mo na magakuha sa mga butang nga ata kang Kristo. Paliw ko pagbasa sa 13 hantod sa 15 sa Juan Brad Panta gingon dinhi sa bersikulo 13 hantod sa 15. Niya atong basahon Brad Samuel ang Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ngadto sa 15. Ngani nato matagad. Inigabot sa espiritu sa kamaturan, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamaturan. Kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan,
Hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatugan kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Tiyaw mo na. Ang tanang mga ginahuptan sa amahan kini ako mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga aniya kanako og iyang igasugilon kaninyo. Ang kanadiyang Espiritu Santo nga ipadala sa atong Ginoong Hesukristo badsambil nga mahal nga tigpaminawan magakuha dahil na sa mga butang nga gihuptan sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay magakuha sa tanang mga butang busa ang Espiritu Santo. Maunay magtudlo sa tanang mga butang kay siya may nagakuha sa tanang mga butang nga naa sa atong Ginoong Hesukristo. Nga kunon sa kana mga butanga matud pa dinhi sa iyang sa Mateo sa iyang kapitulo 11 bersikulo matud pa 27 kung unsa ka ng mga butang matud pa sa Biblia ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan ingos Kristo ug walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kaniya kang kinsa igapahimuot sa anak ang pagpadayag sa man busag gitugyan daw sa tanang mga butang anak kang Kristo katong mga butang ug unsa katong mga butang nga gitugyan sa man ngadto kang Kristo matud pas 28:18 ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Mao na ang tanang mga butang na ni Kristo pero gituga ni Kristo inigabot sa Espiritu Santo ang tanang mga butang nga niya kanako siya mao ang magakuha sa tanang mga butang nga niya kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo busa ang magbuot unya niya na ang maghatag o magsugilon sa tanang mga butang ang Espiritu Santo na nga naman tuod kay ang Espiritu Santo mao man ang magakuha sa tanang mga butang sa langit ug sa nga diha kang Kristo sa pinasugdan nga gikan kana gihatag sa man ngadto kang Kristo busa pag-abot sa ilain nga malaban tuod kang malaing malaban mao man na ang gipangamuyo ni Kristo sa amahan nga mao kanang Espiritu Santo ang Espiritu Santo mao na ang magakuha sa tanang mga butang nga naa ni Kristo ug kini isugilon usab istorya usab kini isugilon usab kini sa Espiritu Santo ang tanang mga butang nga gikuha niya gikan kang Kristo ang usa kana sa mga butang brasi Nga mga kagahom dito sa langit kagahom na sa langit ug sa yuta katong mga butang nga gikuha sa Espiritu Santo usa ang kanang Espiritu Santo mo na ang magtudlo sa tanang magbutang kay naa niya ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta na usab. Pero unsa man ang ikatudlo sa Espiritu Santo bragpanta para ang tao kung anaa na siya magpasakop sa pagtulunan sa Espiritu Santo munay makabaton na siya og kasagaruhan sa iyang pag-alagad makabaton na siya kaluwasan sa iyang pag-alagad para ang tumong ang purpose para makalikay siya niya ng kalamidad kanang dakong kasakitan ang resulta niya na kanang ikatulong gubat sa kalibutan ang magtudlo niya na og panalipod mao na ang Espiritu Santo o unsa ba ang itudlo sa Espiritu Santo para niya ng preparasyon unya niya ng ikatulong gubat sa kalibutan nabay gitugan ba sa Biblia brad panta ang itudlo sa Espiritu Santo brad Samuel mao kana ang pulong sa Dios tinuod ka na atong basahon dinhi sa Episo sa kapitulo 6 bersikulo 17 nini og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu nga mao ang pulong sa Dios usa sa itudlo sa Espiritu Santo mao day kanang pulong sa Dios brad Samuel mga mahal nga tigpaminawan musa pulong day sa Dios dun na day pulong sa Dios nga itudlo sa Espiritu Santo ang Espiritu Santo ang magtudlo niya ng pulong sa Dios unay kasiguruhan sa imong palagalad kung mabot na ng ikatulong gubat sa dili na ka mabalaka munay gingon ni Kristo nga matud pa kanang ayaw mo pagbaton niya ayaw mo paglaom niya ng gingon nga mabuhi mo pinaagi lugar sa mga material magtapok mo sa mga pagkaon nga kanang madugdara idili kana moy angay ninyong tingwaon nga naman kay naapay bililhon pa na mas labaw pa niya ng maong mga pagkaon kay naanao pasidaan na ni Kristo
nga matudpas 4:4 sa Mateo inyong patalinghogan gingon matudpas atong mabasa sa Biblia mga mahal na mo nga magsyonan nga atong mababasa gingon apan kaniya mitubag siya nga nag-ingon naisulat na ang tao mabuhi dili sa tinapay lamang kundili sa matag pulong nga bugula sa baba sa Dios. Unay lugar igarantiya lugar itudlo sa kamatuoran mga malnamo nga kun mubutuman ang mga dagkong kalasdanan kun wag tangon man sa Dios ang tanang mga pumuloy sa uta lakip na lugar ang mga pagkaon kay ang mga kakahuyan na mana sa yuta sa mas tinapay na sa yuta busa kun may tabo na angay ba ang tao mabalaka kung naa na siya sa pagtulunan sa Espiritu Santo o nakailan na siya sa Espiritu Santo idili tud kay dili na siya mabalaka kung unsa pa ang iyang kanon naman tud kay matud pa sa Biblia na ipulong nga makabuhi nga gikan sa baba sa Dios ang Dios mo'y nagtudlo di lang ang tao mabuhi sa tinapay lamang ang tinapay gikan man na lugar sa harina ang harinas trigo unya ang trigo mo manay pagimo naman na siyuta kay naman na sa kun basaho na to ang Biblia Brad Panta ang trigo tinapay na mabiya busli biya ang pagkaon na to sayuta biya na gikan busa di pa sidaan ni Kristo nga di lang ang tao mabuhi lamang sa tinapay kundili adunay pulong nga mugula sa baba sa Dios kay nay pulong nga mugula ang magtudlo timanan nato ang Espiritu Santo tungod kay ang Espiritu Santo maoy nagakuha sa tanang mga butang sa langit ag sa yuta nga dito sa pinasugdan kang Kristo kay gihatag mas amahan dito kiso busa gingon ni Kristo gitugaan ni Kristo pag-abot sa Espiritu sa kamaturan siya ang magtudlo sa tanang mga butang o magpahinumno sa tanang nga ako nang gikasulti kaninyo ug siya mao ang magakuha sa mga butang nga aniya kanako atong gitrisa kung sa itong mga butang nga aniya kaniya kagahom sa langit ug sa yuta to matudpas 28:18 busa ang Espiritu Santo mo magkuha magtudlo busa na ang sa Espiritu Santo ang pagtudlo nga usa si tudlo sa Espiritu Santo mao ang pulong sa Dios pero alang sa unsa kanang pulong sa Dios nga gitudlo sa Espiritu Santo Brad Panta alang ba na sa kaluwasan nga gitudlo niya kung atong basahon nga alang sa unsa kanang pulong sa Dios nga ang magtudlo sa ang Espiritu Santo na mao'y magtudlo niya na ang pulong sa Dios mao kana ang mabasa nato dinhi sa Job sa kapitulo 5 ug ang bersikulo 20 Brad Samuel kanang pulong sa Dios sumala sa atong nabasa kaganina sa Efeso 6:17 nga ipadawat sa tao dinhi sa Job 5:20 gingon kaniya unsay kagarantiya na ng pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo ingon ini sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada gikan sa gubat pagaluwason ikaw sa kagahom sa espada Brad Samuel nga ang kanang espada sa ato na nabasa kaganiha dinhi sa 6:17 sa Epeso og dawaten niyo sa lukot nga mao kaluwasan ug ang espada nga mao ang espiritu kaya ang espiritu mao ang pulong sa Dios pulong sa Dios magaluwas kanimo gikan sa gubat o gikan sa kagahom sa espada di ay kana Brad Panta nga ang espada dili man na mo ang espada dili man na mo resulta kung gamito ng espada dili man na resulta og way gubat busa nay gubat mo nagi hatag ka paghulagway ni Job nga alang di na kanang pulong sa Dios alang ikagarantiya di na gikan sa kagahom gikan sa kamatay sa gubat sa alang sa kagahom sa espada duna di ay kanang kataganaan niya na kanang pulong sa Dios tud kay duna di ay gubat nga mahitabo atong nabasa kaniya pagsugod dunay ikatulong gubat sa kalibutan nga palabuton lugar sa kalibutan nga angay pangandaman sa tao nining atong kapanahon karon nga kanang espada nga kagahom nga kanang pulong sa Dios nga alang sa kanang nang magtudlo kana mo ang Espiritu Santo tud kay ang pulong sa Dios buhi kana Brad Panta
ug hait pa na gani mas labaw pa sa espada nga duhay sulab gitug-an na sa Hebrano sa kapitulo 4 basahon ako sa bersikulo 12 gingon kaya ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan pa nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa kinatugbuan sa kalag ug sa espiritu ug sa lutahan ug sa mga kauyukan ug mutugkad sa mga hunauna ug katuyuan sa kasingkasan ngunya na ka bililhon labaw pa kanang pulong sa Dios labaw pa sa espada nga duhay sulab usa pinaka-importante nga naa kanya ng pulong sa Dios kay mao kanay makahatag natog kasiguruhan nga panalipod ni anang mga kadagkong mga kalamidad katalagman nga moabot lugar sa kalibutan nga ang magtudlo niya na walay lain mo ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo sa tanang mga butang ingon niya na mga malnamo nga magsunan ang gihaatag nga sa Biblia pero kanang Espiritu Santo sa unsang paagi nga mailhana nga nining panahona naa di ay Espiritu Santo nga magtudlo sa tanang mga butang mutong nga ba lang na ang Espiritu Santo ba mo'y mangunay sa pagtudlo idili naa sila'y gamiton nga kasangkapan brad panta naaba sa Biblia para may baluan sa tao nga nining panahona duna di ay Diyos nga Espiritu Santo nga magtudlo sa tanang mga butang nga mo'y muhatag o panalipod niya nang gingon ikatulong gubat sa libutan sumala sa gitugan ni Kristo dili po na pwedeng makadangat ka ng Espiritu Santo kung dili nimo dawaton si Kristo dili nimo tuan kay si Kristo mooy naghatag og pasidaan pagpahayag niya na nga siya mooy nagpadala gipangamuyo niya kana ngadto siya nga man kanang Espiritu Santo sa pagkatuman mao kana ang magtudlo sa nang butang nga ang usa sa mga butang nga itudlo sa Espiritu Santo mao nang pulong sa Dios pero dili na may baluan sa tao kun walay tao nga muhimo nga gigamit nga kasangkapan para nining panahon na karon nga niini ang tao angay magpasakop diha na sa pagtulunan sa Espiritu Santo palihog ko pagbasa brad panta ang Diyos nga Espiritu Santo balsambil mo kasangkapan yung nagtao agang iwalay na mausab ang bahin sa Espiritu Santo. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 o kanila gipadayag nga dili silang kugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga nini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Tiya mo na ang Espiritu Santo di ay mga malnamo nga mugsan may baluan na sa mga tao nining panahon na karon. Pinaagi ra usab sa mga tao nga gihimong galamiton kasangkapan para sa pagtudlo nga nining panahon na karon dunay Espiritu Santo nga mo'y magtudlo sa tanang mga utang nga angay dawaton sa tao ana sila magpakasakop sa tao tungod kay kana diha makabaton sila kasiguruhan sa ilang pagpaalagad aron sila makalingkawas ni anang ikatulong gubat sa kalibutan tungod ang Espiritu Santo mao ang magtudlo na sa tanang mga butang nga mao ang butang nga itudlo niya mao kanang pulong sa Dios nga kung kinsa kanang Espiritu Santo nga among gitugan nga na kaninyo matud pas pinadayag 18 ang Espiritu Santo magbato na kana siya bag-ong ngalan sumala sa Biblia nga ang bagong ngalan mamatod pa natuman kana sa magtutudlo Master Tomas D. Junio Senior tungod kay kanang bagong ngalan kanang Master Tomas D. Junio Senior mao kanang resulta epekto sa gitagna sa Biblia nga ang Espiritu Santo magbaton kanang bag-ong ngalan nining atong panahon karon nga ang katumanan niya na natuman sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Junio Senior mutuuman sa tao ug sa dili siya mao angay pasakupan sa tao tungod kay anaan niya ang kagahom sa langit ug sa yuta sa pagtudlo sa mga tao aron makahatag makalingkawasan ni anang ikatulong gubat sa kalibutan nga moabot nining atong kapanahon karon kay matud pa ni Habakuk kun malangan man pero paabuta
kay kini may tabo ug dili magalangan. May tabo gina. Kun doon na may paglangan-langan, may tabo na. Busa ang itang mga ngandam. Sa dili pa lugar na may tabo. Surte pa kay tan ining panahon na karon makapanikay-sikay pata para makapangita sa kamaturan mga malnamo nga musa. Busa wala na may kami oras, ako na lang mingon nga sa ngalan sa magtutudo, mingon lang kami nga hantod sa sunod Domingo o ingon man usab sa ngalan sa among balaan mo Master Tomas Dion Senior o kiniubo sa inyong alagad si Brother Samuel Muntimor uban sa akong kauban nga ebanghilista. Inusap si Brother Luciano Panta, mingon na lang na daghang kay salamat sa inyo pagpataliw ka na mo o mayong udto kanatong tanan.